Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abasdi para sa News 5 Bisaya. Gikumpirma sa House of Representatives nga ilan ang nadawat ang travel clearance o request ni Davao City Representative Pulong Duterte. Ang unang hangyo sa kongresista nga adunay petsang December 1, gigon niini nga nangayo siya og pagtugot sa pagbiyahe gikan December 15 hangtod February 20, 2026 nga naglangkob sa 17 ka nasod. Tungod kay mitakdo kini sa mga adlaw sa sesyon, nangayo ang Kamara og dugang nga mga detalye og revised application alang sa hustong ebalwasyon. Kaniadtong December 15, nagsumite si Duterte og revised na travel request alang sa biyahe gikan January 3 hangtod January 30, 2026 padulong sa the Netherlands ug Australia. Dingon sa iyang request nga apil sa katuyuan sa biyahe ang pagbisita sa iyang amahan nga si former President Rodrigo Duterte nga ginadetener karon sa The Hague. Maingon man ang pagbisita sa iyang anak nga nag-eskwela sa Australia. Sumala sa kongresista, personal nga pondo ang gamiton alang sa tanang gastos. Padayon pang ginahimo ang ebalwasyon sa rebisadong hangyo subay sa mga patakaran ug administratibong proseso sa Kamara. Kini sa naman tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages ng News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tang tanan.